Hi guys! Hi guys! So mga dali akong inahan di ay. And for today is ako siya i-makeover. Wow. And as you can see, tiguang na siya. Pero may asim pa na, watch out. Deserve dyan niya ma-make-upan. Ipamper usahay, kaya nga no, usa na siya sa pinaka-hardworking na tao na akong nailhan. Balag hago na yang nang, pero at least wala sayang effort kay look at us, di ba? Kami mga anak niya. Lately mang go, dagan kay may struggle na nagian ba? Akong tiyo namatay, akong papa nasakit, and then kanipad yung pandemic. Naipon dyan na iyang kahiubos ug kaguol ba? So, sa akong ginagpan na pamaagi para lang taon makaginhawa siya ng very light, ako siya ipamper binaging makeup. So, subdan na nato, mother, ha? Laban! So, while nag-makeup me, na-aday may quiz di ay. Namin mga set of questions niya. And then, wa siya kay baon sa ni mga pangutan. Curious na sa ko sa story niya, itong pagabata niya, growing up, love story sa nila sa akong amahan, di ba? Exciting! Charot! Wa mo ko idea kung unsay past niya. Lain sa kay imunang ina pero wali ka kaila. So, pinaagi-ani na makeup ato sa ila-ilahon. Okay, laban! So, question number 1, please. Mas importante ba ang friends kaysa family? Importante na po ang pamilya. Kay, siyempre, ako muna silang mga gipangpangga. Mailan sa atubangan, dito sa luyo, ana ba? Hold Muna nga, importante ginako akong pamilya. So, next question. Buutan ba ka na pagkaanak? Oy, sure, buutan jud kay ko. Sure, pila ka percent? Kung baga 1 to 10, ari jud ko siguro sa number Sa 1, charot. 7 or 8. Kay ngano, Ano man? dili man sila nako presyoron kung mga ayo ko. Kananing kamot ko para sa akong mga igsuon. Na breadwinner ka. Matawag jud ko usay na nakanitabang man ko sa akong mga ginikanan. Magwangan day ka. Binamagwangan. Ikasab-an ba ka sa una kay naguyab-uyab ka? Whoa, chismis. Oo, nakasabaan jud ko nila kay amora silingan at bang sa among balay. Agoy, ginoo ko maguya kong silingan. Dalan man ko sa akong mama kay ngano silingan niya. Labi na ganang di siya ganahan. Lain ka ay pangation, bunalan ka niya na imong atbang diyan, nguyab nimo. Ano niya? Kasi may feeling, Wala. nakita yung uyab. Laparo ka diha. Moingon ra ala gabaan. Gay, na kasi mo uyab ana. Mana ra. Kunya, nganong manguyab sa kagsilingan ko no. Wala man ko nang uyab ato Oh, kay nganong nakauyab kagsilingan. wala ka nang crush lang ba? Uyab. Di pa na. Nakauyab ko sa amo dito layo ra man. Pero di man sa wala jud kay di man laganahan. Pila imong edad ka tong naguyab-uyab na ka? Boy. Ako Pila. 18, tinuod. 18, 17. Pila mo na, uy, bugo pa big mga. 17 or 18 ana. Pero nagsugod ko crush mga elementary. Oh my So nakauyab God. ka 17 or 17 18. oh. Why, Jima? YG ma. Next question. Pila na imong uyab? Akong uyab. Kung andra, murag tulo ra pero kapila ba man tugod. Tulo. Wow. Tulo ra. Pila gitago. Charot. Tulo ra jud. Dayon Dala lang ng ako sa papa. kabuhan, magbungog dayon kay bunalan man ko. Bunalan mo ka 17, Di magka-18. na ro, minyo na gani ko inapapa nimo bunalan gay ko. Kaupat si Papa. Mga ikaupat niya, pang last na. Last na na siya. Wait, na plano sundan. Charot. Jima lang. Sige, kahuman ani ha. Jima lang. Sige, next. Kinsa imong pinakalabo? Sa Sa imong mga nauyab? wala imong papa eh. Ah, nga naman. Grabe na siya na ko di. Kanang akong giminyuan siya, kanang akong gipakasan ko kay kanang ako din na siya. Giguma. Kinsa ang pinakagwapo? Papa ni mo lang. Wow. So, kinsa si Papa? Ano lang, kay Papa man tubag tanan. By the way, mga din itsura sa Papa ako na i-pop up trip. Ana. Okay, Asa next. mo nagkaila ni Papa? Aro, ginoo ko. Dito may nagkita sa Gaisano main. Kanang atbang sa UV. Kay kami supplier mami diha og isda. Nya karon kay nakita siya nako karon ganahan man siya. Wala ko niya buhiin. God! Na nakalingko na ko, mother. Dayon, ang sa paman. Oo, wala disod siya sa no. Nagkaila na may anak niya. Sudit sa way, kuya, sudit sugi. Iya na. Kagusto na siya nako niya. Ako sa nakagusto sa kuniya. Go. Wala siya uli sa ilaha. Wala dito na may minyo. Go.
Uy ko. Damtag. Uy, ginoko. Uy, Damtag pila ka ko namay na sila sa amuan. Unsay first impression ni mo? Tara. Wapo siya niya, limpyo. Ni- Pag unang kita ni mo niya, Jud. Oo. Nang di pa mo uyab ka, nagi na ka, nagi ba rin siya? Naalala ko, pinsa man to siya, wapo na dito siya. Siya ka nang, sige lang kung tanaw niya, ano naman niya, sige siya po, sige siya chancing, wapo lagi na siya, ay kay, limpyo man na siya niya, tas barong. Nya ni sad siya manamit. Mo nag-ingon ba sa batanon sa pagkakaroon no basta mulingi ka ako jud ka. Kay nilingi man ko niya di na iya na jud. Gun sa juga. Uy, kaabtik din akong madir, uy. Yakin sa may nanguyab din yung Oh, kana. Kami kay nagkagusto ay ginang na pa I love you nagkagusto ay tanto diretso. Kasi una man ni ano ni Nana. Kaming duha. Nana ra siya nako. Nana sa ko. Ko sa inyo hang ko. As in, pag una siya kita, siya ni ma, uyab dadayin mo. Di, ato ba parang naman bisita-bisita o niya dahil nagkagusto siya nako ni ana. Minsan minaad to guys, ano, siya, ikaw. Ikaw, kay kamo Nakita mi supplier. nakita biskisan no. Badoding-doding lagi ko ano ba. Ang di na ko kalimutan niya nga istorya nga madugmok man gani ang bato nga gahi kayo sa tantong basa. Ikaw pa ka. Wow! Karon lain naman dugmok mo sa tao, uy. Dili na dugmok, hilis. Ano nag-asot, Lord. Unya, single ka ato. Sing ulo uy. Sintis tinuod. Single uy. Nga si Papa to single sad. siya. Aw. Sunod. asa og kanusta inyong first date? Katong kulonid man to sa una nga restaurant. Nga Naroy na ko dihanan aw mi og sini sa Oriente. Wow. Sinirama. Unya, kanus aman to pila inyong edad ato. Mga 19. Ugdong, ginoo. Uy, naku ka na inyong nga ginikanan no, nang mga saba sila. Ayaw siya magkuhan, bata pa mo. Ilang ko nakaagi, good mo. Sige, next! Unsay style sa panguyab nimo o ni Papa? Panglimpyo sa among balay. Uy! Ikaw, Uy, namuga sa siya kahoy. Nana, lupas. Oh, no. So, mga nasa una, di ba, na bumuga o kahoy. Mo to nga nakuha niya ang kon sa kong mama. Wow! Niya kanang tabang sad sa amo o kanang siya among ginugusyo. Magbunhi siya og bangus kay na order. Niya naman akong mama. Basta na lalaki nga makagusto nako. Tan-aon man niya ang iyang tiil. Kay nindot magtiil imong papa. Kung saan, nindo na bakang, sa limpyo. Kani dinhi iyang mga kumagko, Kumagko. iyang tiil. Kung saan din naa sa tiil, mama, kanon yung tiil siya. Limpyado nga tao. Ah, limpyo siya tiil. Limpyo kay tiil, limpyo jud kay tiil. So, nisugot ang imong mama, si Lola, buutan kay sad siya. limpyo siya tiil. Ana, Buutan siya lagi. tradisyonal jud kaayo na pagpanguyab, ana. Wow! Oh, guys, sure. Karon kay lahi na to. pila ka buwan busa gisugot nimo or gisugot ka? Wala oy, way dugay, oy unsa gud taon nagagusto ka niya imong dugay-dugayon pa igot wag tang pa lang noon na. Pera na maging bato pa, wala niya buno. Ang ambak siya, siya dayon. Ayun nga suwayan tikag usa ka buwan kuan. Ayaw oy nakagusto ka diha dayon. Kuan na mawa na siya. Kay mo adto naglain ba mo hilo. Wa na biya sa nimo ingon nga adi na siya kung adto sa lain di ikaw nga nakagusto ka. Ito, sad no. Ano siya sugab siya dayon, Jud. Wa pa lang, no. Gani. Okay, nanagod na sa mga tubang, di ka kay Pilipina lagi ka, dalagang Pilipina niya. Bruh. Ngita ang lain, Mao. kanya, makita ng lain, ilogo na nimo, ikaw na ni daw, naan na nimo na naday chance. Ano siya dayon. Ayaw jud inon nga imo testingan di naguyab mo nagtesting kaniya. Uy, sa kong mama siya nagikan. Oh no! Dili kay unya ra nimo sugton o na imo sang kanang usa ka buwan ay ayo mo pag ginana kung nakagusto mo sa usa ka lalaki. Di siya mabagin ana. Kung nahigugma sa na siya nimo. Imo na sugton dayon diha nimo imong obserbaran kung unsa na siyang klase nga tao. Ang anong gisugot nimo or gisugot ka ni Papa? Ako siyang gisugot kay nakita na ko nga doon na jud kay kaugmaon mo. Sana all! Ginoko. Unya, nga naman, unsay nakita ni mo ba yung Tungod sa iyang pagka-hardworking sa bata pa sad siya naningkamot sa iyang gisaysay tanan ako ang iyang mga kaagi. Parihaming duha.
At least nagpaila siya nimo na kanang pobre siya. Hago Mauna siya. iyang kuan. Mga Bitaw. apoy siya. Maninda siya og sweepstick para makabawon siya. Pareha ming duha. Uy, mas maka-appreciate bita sa kanang tao na namsulti sa tinuod no kaysa kanang mga laki diha dala ko ng car ni waman di ay inana ba nang sinugdanan pa lang ba Oo mo na honest. siya na. So may mo nagustuhan niya kay Oo na honest nagustuhan siya, na open ko siya. niya. Kay basin o kami magkadayon sa akong hunahon na sa atong panahon na kana siyang tawana na doon na jud kay ugma niya kay pugihan nga tao. Naamoy nana. Unsa na klase na pagkauyab si Papa? O unsa sad ka na klase pagkauyab niya? Eh, Sultis tinuod ha. siya, gentleman man. Agakon kaniya. Nya akbayan, gunitan, kay madapandol ka. Nya ako sad caring sa kaniya. Kay nigabot niya gikan sa kuan. Unsa man ka na Kaon pagkakeri? sad kanang ako na siyang andaman og kaon. Mga uni sa moa kaming duha. Kung naay mga celebration amo, padadaan kag card. Mo ana siya nga your smile, Siya, ay, gino. your laugh is my music. Wow. Honest papa niyo sa una nun. Ano ba? Lain na lagi inyong eksena. Atay na. Your Pero- atay is my music. Pero karon di kabaw man ko. Love ko niya kay mangita man gyapon siya, mangita man gid siya na ako di man na siya mukhaon no dili idog na ko sa sukaran. Love, kaniya, dyan kayo nagpabilin pa mo siya nimo. Sag nagkalisod or ginhawa na naami hapos nimo. Sa dagang mga kasakit. Pero unsa dyan to yung music niya sa una? My laughter is mao niya yung music. Unsa na yung kinatawan sa una ba? Ha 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 ha. Ano yung katawa sa una? Dulo kay man mo katawa ha. Ano? Boy, si Kiko. Kuan siya kay. Doon sa mga pakataon kanya perminti. Wala kay mo kabaw biya ka nga ng istorya niya. Kuan. Kilig-kilig ka. Ana sa ka. Igat pa si ka sa una man no, Jo. Ay, dalagang Pilipina ko. Nanay dalagang Pilipina na. Ug di nakagusto niyo uyab dahil kini ma. Gani mo ang alam eh. Ano jud kay ang ako nakagusto ka sa katao. Oh, go, why dalagang-dalaga no? No, Joy, kuhan kay ang kuya mo, anak ka nimo obserbaran, dili kay unya ka mo sugto nimo. Bitaw sad, Nya, para na ko sa Wala na kuno. din ha. Unya unsa ka ba man nimo? Mato na da sa lain. Yes. Correct ka din na Silbaran part nimo. mother, dili ka bigaon din ang part. Jo! Unsay ganahan o di ganahan nimo ni Papa sa uyab pa mo? Sige na, sukti sinod, wa man siya, go. Sukti sinod. Wala man. Hey, Jimo, Dili sa perfect siya. siluso. Ay, ginoo ko. Pero ganahan man ko magsilo siya kay ug ang tao nga dili siloso sa to it means wala na siya kagusto nimo. Pero siya nagsilos ato pa nakagusto siya nimo. Ganahan man ko silusan sa na silo siya, ganahan ko ba? Nga naman, pili mo gwapa kay ka na. Pili na ko special ko niya. Wow! Ay, ginoo ko, oy. Kinsay siloso. Siya. Siya. Dili ka siloso. Silos ako kung kasi magakuan ko kanang labi ng picture. Magunahon na ako. Ano magsilos pa man ko eh. Nga na naman na siya nako. Wow! siya. Yan! Pero ilan ang kuhaon, di gina nako ihatag. Nganong ihatag man na nako. Yung mo siya i-fight man, no? I-fight gina nako. Pero naitabo ba jud na si Papa na another? Wala man ko kakuan ana. Kumaga naalang gid siya mga kauban, mga amiga. Bisag ingon ani ko ipaila-ila mo ko sa imong papa akong asawa. Mao ni siya simple lang, di maarte. Kinsay mas lambing ninyong duha? Ha. In Usahay short, ako. kinsay mas agid yung duha. Jimanan! Siya ko no. Ako kay ako man na siya mo anong ganyan mo usay mo ana man siya nako. Ay paghilas-hilas dai kay tiguwang na ka oy. Inuwan to. Sige ako dahil go! The show must go on! Gipahilak ba ka ni Papa? Ang uyab pa mo ha. Wala jud. Sure jud ka ma. Wala jud. Wa man siya diri mga sure jud ka. Wala lagi. Ang tanaw na siya. Ano ba? Ipahilak ta kaniya. Dili ko pito experience sa ang pag-auyab-uyab kung kakahilak. Wala oy nakahilak na ko diri na ko minyo na ko na mag-away mo dito. Pero wala oy wala mi nakahilak niya. Nag-family planning ba mo? Duha! Kaba makakasa na pa may planning, di Oo, ba? oy. Wala sukuan niya, uy. Nako
man planning ko IUD, pills, inana. Di rin ako nagsunod-sunod katong imo o kung ansing mo. Planuhan ninyo na. Okay. Daghan kag anak. Gusto kong pamilya. Or Ito. Di, ipasa, pila ka bukong anak. Ang pito, unta, niya, kuha man sa Ginoo ang usa. Nga, public planning tawag, anak. Jiwa lang. Family planting. Nagpa-public planning di ka, maway effect na itong mga IUD. May effect, oy. Kung saan na nakagwa kag-IUD ato, no? Oo, so kada tuig. So guys, ang kuwang lang ani niya lipstick. Ako lang buhaton off cam and then transform me into a younger, fresher version sa akong mama. Char! Stay tuned! Australia wins is low, 55, from Sitio to Oran. Ato nito nito! Ato nito nito! Ato nito! Tumpa ni Papa! Ano, lingko dito ba? Tumpa ni Papa! Mana Alvin, oy. Ay, sa dyan! Oh, niya, sa good! Sa good! Sige na! Sige na, main na! Bin, ba pa ko, Bin? Ay, wala mo ka tumagama. Di siya nagkagwapa. Wala mo katagda. Masaya ka suntin. Naglit marang na. Alright guys! Muna na yung final look! Diba? Plak ni bata kag 5 years mother. So, unsa may masulti ni mo? Pinahan na kasi mong look. Unsa yung mga kausaban? Dako ikaw sabon. Unsa dito ato? Ingon nga kanang wala kay kuan, makita nimo nangangarte ka, nagpa-make up ka, nag-make up ka. So mga nga mata nga mao di na ba suraan dire ka. Diba? Gwapa di. Bata ka balik 5 years mother. So, ganahan na ka di. Ginahan. Asa yung mas ganahan mo na kay makeup or wala? Ala ko ganahan ko nainani na ko make up kay syempre Para enhance, diba? Mas magawas ang imo ang inner beauty. I mean, yung imo yung ikabugan mo na face. Alright guys, so that's it for today's video. Hopefully nalingaw in town mo. O kung nalingaw mo, please don't forget to like, share, subscribe sa akong channel for more tutorials. Salamat guys sa pagtanaw and have a great day. Bye! Bye!